Dili na kinahanglan pang muadto abroad aron makita ang mga paryente sa camel. Kay naa na kini dinhi sa dakbayan sa Sugbo. Kini ang alpaca nga gamay nga bersyon sa camel. Kun asa kini atong siren sa report ni Alan Domingo. Kini ang petting park, bagong atraksyon sa usa ka nabantog nga suryanan sa bukirang bahin sa Cebu City. Diin na dinhi ang mga talagsaong hayop nga mahimo nimong hangpon og pakanon o gusto nimong himuong pet sa hamubo nga higayon. Lakip kanila ang alpaca, si Maria og kape nga kung tan-awon murag yod og camel, minus lang sa bugdol sa iyang likod. Murag lama pero dili, matud pa sa tag-iya. Apil sa pwedeng alimahan ang nagkadiiyang matang sa langgam sama sa parot ug kakato. Nausab ang mga tortoise na ay mga gagmayng puaya. Atraksyon usab ang python nga mamahimong hangpon sa mga tao nga mo-dare nga balikusan niini. Adunay mga karniro, kanding ug baboy nga anad kaayo. Kabahin lang sila sa maabot 200 nga mga hayop nga pwede nimong ma-meet up close and personal. We want to also introduce a different way of letting people learn about them. And we believe that the more people learn about the different animals, the kinder they grow up, the more they'll be able to appreciate nature, the more they'll be able to appreciate the other feathered and furry friends we have here on Earth. No? Gipaniguro sa tagduma nga luwas ang mga hayop nila kay eksperto ang ilang tig-alima nga bansay sa kinaya sa mga hayop bisan kadtong gikan sa laing nasod. Our goal talaga is really to have and develop something that the Cebuanos are also proud of. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.